Sa kapagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maayong gabi. Welcome to Partners in Law, ang programa sa Cebu Lady Lawyers Association Inc. Karong gabi una, ubanan ta ni Atty. John Majed Ungab nga recently ning take oath sa iyahang chairmanship baka ha or membership sa usa ka committee sa IVP Cebu City. Okay, atong i-welcome si Attorney Ungab. May gabi, Attorney! May gabi, Fiscal Joyce. Salamat, Sad, for inviting me here again. Again! Tungod yun ni sa imong debut nga perting ninduta daghan kay tag mga televiewers ato nga nalipay nimo. Okay, karong gabi una, Attorney Jed, ang atong istoryahan duha ka balaod mahitungod aning sexual harassment. Okay? Which is timely because We're celebrating Women's Month. Check. Okay. Unsa galing duha ka balaod, Attorney Jed, nga addressing sexual harassment in a country? RA 7877 or katong Anti-Sexual Harassment Act o katong pinaka-recent na to, Fiscal Joyce, nga Safe Spaces Act or the Bawal Bastos Law. Yes, katong recent nga balaod nga gipirmahan sa atong presidente. Okay, pero unahan na to discuss, Attorney Jed, no? Kaning Republic Act 7877, otherwise known as the Anti-Sexual Harassment Act of 1995. Kay matingala man gud ta nganong giusab man. Right. Unsa may kalainan sa bag-ong balaod sa ato ang karaang balaod kaning 7877. So duha ra ang coverage ani, Attorney, right? Right. So unsa may coverage ani sa ato ang 7877? Sa karaan nga balao di ay limited ra iyang scope, no? Muna siya giingon nga it has to be committed in a work, education, or training environment. Bagot to siya, Attorney Jed. Wet. Bitaw na kani mag-eskwela tag balaod kinahanglan jud ta Lagi tayong mga mnemonics. True, para dali. So, wet. Yes. It must happen in A work, education, or and training environment. Okay. So, unsa may kinahanglang huna-hunaon or hinumduman sa atong mga televiewers for this specific law to apply? Okay. So, kinahanglan nga for this specific law to apply, mahitabo ni siya sa trabaho, sa eskwelahan, or kung asa ka nag-training. Okay. So, Pwede kinsa may sports. Okay. So, kinsa may mahimong offender ani, Attorney Jed? Natay gitawag og people exercising moral ascendancy. So, Okay. kanang mga tao nga na ay labaw na to gamay sama Labaw sa posisyon. Labaw sa posisyon, Or yes. influence. Oh, yes. Okay, Correct. sige. So it can be, it must be an employer or supervisor. Yes. Kinsa pa? Manager, Maestro. kaya mga ahente sa employer, mga teachers, instructors, professors, mga coaches, Trainers. mga trainers. Oh, kana mga or any ilan. other person, basta lang na ay labaw gamay sa posisyon. Okay. So, kung na ay moral ascendancy, na ay influence over the victim, pwede siya. Yes. Okay. So, kanus aman makumit ang atong kalapasan sa balaod sa Republic Act 7877. Usually, kaning kalapasan sa RA 7877, i-commit ni siya kung, let's say, na ay mga sexual favors na gipangayo. Okay. As Arita sa work. Sa work. Work environment. So, Sige. unahan ko sa work environment. So, let's say, for example, kanang nang-apply kag trabaho. Okay. O niya, inika-interview nimo, ang mo-interview nimo,
na ay gipangayo nga sexual favor nimo In exchange nga dawaton ka. in exchange nga dawaton ka I see. or in exchange for a promotion baron Kung nagkatrabaho o na kung ka. nagtrabaho ba ka or continued employment or pagpadayon sa mong pagtrabaho. Aha, So okay. kini siya fiscal, di ba? It doesn't necessarily have to mean nga nisugot ka Yes. or wala sa yes. gipangayo nga sexual favor. Yes. Sa pagkangan nga naay gidemand or Gidemand, gi-request nga sexual gi-request. favor in exchange for katong mga demands na to ganina, Mm. nakalapas na atong offender sa balaod. Okay. Mm-mm. And kinahanglan natong hinumduman nga kaning request, kaning pagpangayo og sexual favors must create an intimidating, offensive, and hostile So environment. pasabot ana fiscal murag batik na kang environment Yes. for the victim. So dili na siya gitawag itong conducive for Yes. continued employment. Kumbaga, kung naapa ka sa trabaho, una ning refuse ka sa sexual favor demanded by your supervisor. Or na kay mataha. Yes. Yes. Aside from that, Mm-mm. posibleng ibalhin ka og laing department nga dili na mao imong job description. Precisely. Kana. Na mga diminution of benefits It's already or hostile. yes, It's or mga already employers' intimidating for you. Okay. So that's under the work environment. Kung ari ta sa EP, kumanta sa W, in sa to education and or training training environment. environment. So kinsa may mamahimong offender ni ani Attorney Jed? Sa ET or sa education or training environment, ang makalapas ani ka ng mga professors, mga Mhm. maestro, Mm. mga coaches or trainers. Okay. So, usually same ra gihapon nga naay gipang request or gipang demand nga sexual favors in But exchange. this time, for- grado na. grado, oo. Okay. Kay kung sa work pa, ang iyang sexual favor is in exchange for kuan Katong man, continued employment, promotion, promotion, or pwede ka ng condition pagdawat. for hiring. Condition yes. for hiring. But if we are in the education and training environment, it would be an exchange for the grades, Or promotion to the next level. Di ba? promotion to the next level, or pwede ka ng sa scholarship. Yes, yes. O, di ba? I will demand sexual favor from the student in exchange for the grades, for the honors, and everything. Hmm. So, pwede na siya makommit. Sa training po fiscal ka ng, let's say, coach ka, o nag-demand kag sexual favor from your athlete. Mhm. Ino nimo nga, sige, buhatan ni siya para paduwaon te ka. So that could also fall under the Yes. scope Oh. of the education or training environment related nga sexual harassment. And again, kaning gihimo sa maestro, sa coach, sa trainer must create A an hostile. intimidating, hostile, and offensive environment for the student. Mm-mm. Okay. So, aside from the offender attorney, kinsa pa may pwede mahimong liable under this law? So kanang mga person nga gitawag nato mo mga principal by induction, di ba? Or principal by Inducement. So i-induce nimo imong sultian tong offender nga buhatan ni siya Mhm. para kuan or let's say katong ni cooperate so Yes. katong ni tabang atong mga pagkuan atong mga buhatonan. Buhutan. We will also remember nga ang nakanindot ani nga balaod no kay dili lang ang kato mismong nangayo or nag-request of sexual favor. Mm-mm. If ang trabahante or ang estudyante ning report sa sexual harassment either to the principal or in the work environment ning report ka sa imong HR head, yes. and the HR head did not do anything about the complaint, mamahimong liable ang company ni ani. Yeah, solidarily liable pagid sila. Yes, So oh. ang iyang liability with the offender usa iyahang kuan. Oh, so sa laktod ng pagkaistorya, if there is any complaint for sexual harassment inside the work environment, there must be an immediate action by the HR department or by the company. Mm-mm. Kaya nga naman, they can be held solidarily liable with the offender. So, kanang muingon ka nga, ning report naman ko attorney, pero wa may gihimo among HR. Mm-mm. Oh, ang HR o ang company are in a very difficult situation. Precisely. Pwede silang makabayad og damages ani if Hindi na sila mapamatuan. kaikiha, di ba? Yes. Ang pangutana, Attorney Jed, na bakahay gikiha or na found guilty under Republic Act 7877 kaning sexual harassment. Naaman to sa una katong mga sometime in 2007 na atoy mayor so dili na to hinganlan. Dili na hinganlan, basta somewhere south and Cebu. Somewhere south Cebu. Dili pa gid sa ato sa Cebu Yes, nga. di na ta magpalayo
who was found guilty of for violation of RA 7877. Yes, sexual harassment. Kung inyo nang basahon sa mga news, sa kaso ana noon, makitaan man na nato ang kaning kanhi mayor kuno south of Cebu, he was found guilty for this violation of Republic Act 7877. Kay matud pa sa Sandigan Bayan na kunoy mga lewd remarks. Unsa man ning lewd remarks, Attorney Jed? Kaya mga bastos nga scenario on gani. Lewd or luod mga nga laway, laway yes, nga mga laway. remarks. Matod pa kuno sa complaint, ang kanhi mayor demanded to touch the private parts of the complainant. Oh, so not only was there mga lewd remarks, pero na-demand na-agree. Naapay allegation nga ang kanhi mayor gi-touch kuno ang breast sa complainant. And the Sandigan Bayan found the ex-mayor guilty and was made to pay for the damages. Ingana. Okay? So, before that, ari sa Attorney Jed, kanus aman mamahimong i-file ang mga kalapasan under this law. Kay di ba naamang gitawag nga prescription, dili man ingon nga tungod kay naay nahimo nimo, you have the liberty to file it until the time suits you best, Right, but it's precisely. not. Unsa may atong prescription ani nga balaod, Attorney Jed? Kana siya natay 3 years nga prescription. So pasabot sa 3 years prescriptive period, di ayo to mga viewers, kay sa sudod lang sa tulo ka tuig ka pwede mo file At the time At that the the time- offense was committed. yes Okay, or at the time example. of discovery po, di ba, Yes. Crystal? So, example, if ang kalapasan nahimo Mayo 24, So we have- karon, karon tuigan. karong tuiga, March 24, 2020, hangtod kanus aman mamahimong i-file ang So kaso. naatay about 3 years, so mga 3 years. until 21, 22, 23. 2021 naman ta karon, Attorney Jed. Oo. Na-quits ba yung atong 2020 tungod sa COVID, di ba? So it's 2021, I Pero ang apologize. prescriptive period Is Crystal, within 3 years. wala man na-stop ang prescriptive period Yes. tungod sa COVID. Padayon na sige. gihapon. Padayon lang gihapon. So unsa may ato ang if a person is found guilty for violation of Republic Act 7877, mamahimo siyang mapriso og pila katuig, Attorney Jed. Not less than 1 month, so dili mo ubos sa usa ka buwan or mula pa sa 6 months. Unya pabayron siya multa or fine of not less than 10,000 pesos. So dili mo ubos og 10,000 or mula pa sa 20,000 pesos or both. So pwede ka mapriso, Pwede po kang makabayad, makabayad og multa. pero pwede po nga ang korte mo ingon nga ipriso ka, pabayron pagyud ka. That is what happened sa kadtong nahitabo sa kaso sa katong kanhi mayor. Kay matod pa sa kuan ani, the mayor was sentenced to imprisonment and he was fined. Yes, so duha, yes, oo. at the discretion of Sandigan Bayan, pwede gid na siya. Nga po gitawag po nga moral damages po Yes. fiscal na. So apart sa multa, pabayron pag danyos O lahi man sa ang biktima. yun. O, kay ang balaod nato na ipagkapriso na apoy fine. Ina po But- gitawag civil liability. Yes, unya moingon pag yun ang korte nga dili depende ra gid na mo ni gitawag nga at the discretion of the court. So dili ka pwede makaingon nga ngano gipabayad pa man ko, nga gipapriso naman ko. Dili. Kay matud pa sa balaod, it can be imprisonment or fine or both at the discretion of the court. So ang court na gid ay wide discretion Yes, depende sa to decide kung circumstances sa saan case. niya Yes, pag-dispose ang case. Mao na siya. Okay. So, mao na siya ang karaan nga balaod nato, Attorney Jed. Now, recently, April 17, 2019, ang atong presidente, President Rodrigo Duterte, signed Republic Act 11313. Unsa galing pinaka-shortcut ani nga title, Attorney Jed? Ito ulit Safe Spaces Act or para sa yun mahinumduman sa itong mga viewers ang Bawal Bastos Law. Yes. Kani unsa man ni siyang Bawal Bastos Law. Ngano kaha no? Naa naman tay 7877, ngano kaha nga ila pang gipasa ang kani nga bag-o nga Republic Act. I think fiscal tungod kay daghan na kay mga incidents of sexual harassment Nga dili covered nga dili under the covered sa previous. RA 77 nga sometimes man good kanang nay uban ng mga tao nga moingon nga I was sexually harassed or ay mga kuan na ay mga allegations of sexual harassment pero maski unsaon natong tan-aw kay tungod lagi magsunod ka sa balaod di man gid siya Yes. ma-cover sa balaod so
may na lang yun nga ato ang Kongreso, it came up with a more inclusive and a more expanded That's the law term. that Inclusive covers, and expanded. Ganun But inclusive gani siya fiscal because daghan na siya. Mm-mm. Okay. Ato na ma-discuss later nganong nahimo siyang inclusive, nganong nahimo siyang expanded. But before that, Attorney Jed, no, mo na siya gitawag nga, let us give credit to whom it is due. Yes, Okay? Anak magid na kay para masayod ang katawhan og kinsa man gyud nagpaluyo ni aning Bawal Bastos law. Okay? So one of the principal authors di ay ani Attorney Jed, si Senator Hontiveros. yeah, she's one of the most progressive senators. Murag one of the most active, no? Daghan kay siya gipang-pass nga kuan. Kada mga inclusive, mga gender-based kaayo, gender inclusive kaayo nga mga balaod nito. And to mention, no, siya sa tong usa sa nagpaluyo sa passage sa ato ang Expanded Maternity Leave Act. So she's very pro-woman yun. Yes, so unsa man na mag-segue lang ta gamay atong i-discuss gamay kaning Expanded Maternity Leave Act nga gipass ni Senator Risa Hontiveros, okay? Under this Expanded Maternity Leave Act, gidugangan ang number of days nga ang nanganak o ang iyahang bana maka-avail sa ilahang leave. But before we deal further into that, we will pause for a few reminders and we will be back. Mga kababayan, kuyogi ko ninyo sa paglibot sa tibuok Pilipinas ug Asya dinhi sa Pasyal Tayo. Lunes hangtod Biyernes, alas 4:30 hangtod alas 5 sa hapon. Dinhi lang sa CCTN Channel 47. Ikapito nga pulong. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Lucas 23:46. Sa imo presensya, lamang umatagpaw, ug sa matag adlaw. Sister! Uy! Naday ka diha. Gusto kong magmadre, sister. Pwede ka, sister? Tabangi ko. Di na ko mananong matinda. Imo na ko, Lord. Please, Lord, ayaw na ko ibalik dito. So, mo to si Jesus iyang hold ang face, o iyang gipa-close ang eyes, pag-close ang eyes, pag-open yung balik na, kita na siya. Ang hana ka miraculous si Jesus, so nga na siya ka-powerful. Sister Leo! Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Welcome back to Partners in Law. Una ta nag-break mga televiewers atong gi-discuss ang katong usa sa mga balaod nga gipaluyuhan ni Attorney Risa Hontiveros kaning Expanded Maternity Leave Act, di ba Attorney Jed? Yes, Sa una manggod kung ang inahan mga anak unya normal delivery 30 days na siya with yung pay. CS cesarean 60 days. But under this Republic Act 11210 nahimo na siyang 105 days. So, leave. increase na ang kuan ang Yes, maternity leave. 3 months nga paid maternity leave. Unya, pwede pa gini siya ma-extend. So from the 105 nga with pay, pwede kang mudugang og 30 days pero without pay na. siya. Oo. Ang nakanindot Attorney Jed kay if syempre ang kaning pagpadako manggod sa mga bata, mga kaigsuonan, dili lang ni siya
sole responsibility sa inahan. Mm-mm. Diba? The father has to share. Kay Precisely. syempre, labi na og ka na magsisaryan, kapoy kaayo. Mm-mm. Ang kaning 105 days, pwede ni siyang didakan og 7 days, pwede ipasa sa amahan. Mm-mm. So, muna siya load di ay Yes! fiscal, Pasa load, pasa load. pasa leave. Pasa leave. Which is good, Yes, diba? yes, oo. So, ang 105, didakan mo na siya 7 days, pwede na siya magamit sa imuhang bana. Or sa mong pares. Sa imong pares Mm-mm. para maka-avail siya sa iyahang paternity leave. Pila gali ka adlaw ang atong paternity leave? Sa atong Jan? paternity leave karon na atay 7 days. Okay. No, within a year kung mga anak. Kung mga anak. Unya. But kung ang 7 days gikan sa 105 sa imong asawa ipasa nimo, you can have 14 14 days. days. So 2 weeks na 2 weeks. nga Okay. ang paternity leave sa pares or sa amahan sa bata. Para That- makatabang sa Pagpadako sa bata. Mm-mm. Okay. Now, that is applicable kung ninyo. right. Oh, what if solo parent ang nanganak? Okay? Kung solo parent, Attorney Jed, ang 105 days nga paid maternity leave, pwede na siya dugangan O o 15 days. 15 So days. 120 days na ang 120 ang iyang days. maternity leave. Yes. Nga paid maternity paid maternity leave. That is to give chance for the mother to bond with the child. Yes. But okay, crucial bedyo kay natin. Yes, Ang kanang oo. from the time nga gikan gipanganak ang bata, so towards ka na mag-win na ka kay kuan gyud kay na Kunya mo na ang mga time, Attorney Jed, nga sleepless nights sigid na. Kay wa jud ta kabaw unsay tulog ug mata sa ato ang newly born. mga sleeping pattern sa mga bata. Yes, mo nagiingon nga kung ang imong baby natulog, apas pud og tulog. Kay by the Right. time mo mata ang baby, duty na pud. Kay grabe ba na mo feed ang mga neonates for Yes. physical like every 2 hours siguro Yes. magsige kag feed anak nila. So, mo na siya ang expanded maternity leave act nga usa sad gipaluyuhan ni attorney ni Senator Risa Hontiveros. So mobalik kita before ta mo discuss further sa atong Republic Act 11313, magpasalamat ta niya tungod kay mo na siya daghan kay siya mga balaod no nga gamit kaayo ba? Yes, kanang relevant sa ato ang panahon. Yes, karon. relevant sa And it was karon. able to address mga issues Ah. nga mga wala na cover sa Sa karaan una, nga sa mga balaod. karaan nga balaod. Okay, so, unsa may kalainan, Attorney Jen? Ingon ka ganina nga atong Republic Act 7877, duhara katong work or education and training environment. Mm-mm. Under this Bawal Bastos law, upat na. Yes, Okay, mas unsa man siya? wider na day ang scope for fiscal Yes. sa una. Limited naman to Limited sa tulo ra. sa web. Karon Karon daghan na ta. pwede na siya daghan na siya coverage ta Okay. mas wide ay ang scope. Mhm. So natay gitawag nga streets and public spaces sexual harassment. So kana mga kung naka sa kalsada or naka sa place nga o naka sa pampubliko nga lugar nga nainibuhat nimong mga sexual harassment, then it falls Pwede. under the coverage ani nga balaod. Ang nadugang po niya is Ang online sexual harassment kay kani very relevant tagi kani Yes. siya fiscal kay at this day and age nga grabe na kay atong social media use especially karon nga murag everybody is is online. on social media. Yes. Yes. Nga Oo. murag it's so easy for you to solicit mga sexual Mm. favors or to disturb another person kay within reach naman dili naman to pareha sa una nga mangita pa kas phone number atong ano nga person Napatay directory. itong Karon yellow dili book. na. Mhm. Dali na Karon kita kay- maka-search. So, atong tagsa-tagsahon, unsay mga specific acts under streets and public spaces, under online sexual harassment, in the workplace, or in education and training institutions. Okay, unahon nato Attorney Jed, no? Kaning gitawag nato nga streets and public spaces sexual harassment. So, duha ni siya. It can be verbal, it can be physical. Unya kinahanglan Attorney Jed, ang kani nga sexual harassment must be something which is unwanted. So, Aha. mo gini pinaka-importante nito hinumduman nga namo gi times good nga we welcome kana mga Yes. sexual advances towards nato. And there's Mhm. nothing wrong with that, diba? Pero what makes it wrong is If it's unwanted. Nga di jud ka ganahan na violate jud ka. na violate imuhang personal space o physical Safety. Okay, unsay mga example ani Attorney Jed? Kanang mga catcalling, kanang sitsitan ka, wolf whistling, kanang taghuyan Bawal ka. na di ay Oo, nakaroon. na siya. Bawal Kay, na siya. Sa una, offensive, kung amang offensive ba mabastos ba Mabastos man kita o sitsitan ta, Right. di ba? Oh, Kaya mga kana. unwanted invitations, so na mo kahit lang panghagad nimo nga out of nowhere nga may Maglakaw ka sa dalan Attorney Jed, unya singgitan ka og sexy. Mm-mm. Na
hi girl. Right. Kana Or, may ana. and it would also apply to men as well. Yes. Kana yung mga- Hi, guwapo. So, we should be careful na di ay no. Kay dili, if it's something which is unwanted, if the person thinks it is unwanted, we can be held liable for that. Kani mga persistent, uninvited comments. Right, kana mga sige kuan murag mas kinibalibad na ka kay Ah. sa padayon gihapon siya o kana panghagad nimo nya napudi gitawag og mga misogynistic, transphobic o homophobic remarks. So unsa man yung misogynistic? Unsa man na siya, Attorney Jen? Kana misogynistic kana something nga offensive sa usa ka babae. Okay. Ang transphobic kay na alam Like for example, kanang inon ka nga, nice legs. yes, Kana. oo, or Okay. kana mga anything nga makapabastos sa usa ka babae. Usa ka babae, that's misogynistic. Misogynistic, Ah, yes. Ang kanang transphobic kay gi-recognize naman nato ang existence sa atong mga LGBT community, no? Katong mga lesbians, gays, bisexuals, and transgender. So, kani siya anything na maka-offend sa usa ka person who identifies him or herself as a trans person. Kay kuan siya kanang pwede kang makuan ani, pwede kang malliable ka. That's transphobic. How about homophobic, Kanang Attorney Jen? homophobic, kanang na siyang mga kuan, people who are, mga offensive remarks against mga homosexual people. So, kanang mga naay mga preferences towards the same sex, if you make mga unwanted or mga prejudiced nga statements against them, let's say for example, mo anak ka, kana mga bayot kay sa pang-parlor na or inana, that's homophobic within the context of the Bawal Bastos law. Okay. Now, ang pangutana, Attorney Jen, kani siya, mabutang ni siya sa streets and public, di ba, nga sexual harassment. Ang pangutana, Attorney Jen, what if nahitabo ni siyang pag mga misogynistic remarks or transphobic remarks inside a restaurant, inside a cafe, which is, we all know it's privately owned. Right. Pwede pa ba gihapon makover ni siya? Yes, fiscal. The Bawal Bastos law or the Safe Spaces Act in fact includes kana mga privately owned places But which are open open to the public. Like sila say mga okay. restaurants, bars, cafes, resorts, bars, hotels, casinos, any place, cinemas even, malls, buildings, any place nga even though privately owned siya pero ang mga tao, ang general public makaadto didto, then Pwede that's siya. considered a public place within the Yes. context of the Safe Spaces Act. Yes. So, meaning to say, dili na to i-take literally ang gitawag na streets of public space. Because even if it happened inside a privately owned institution Right. or space, but for as long as it's open to the public, appeal gihapon siya. Dapat ito yung mga acts na fiscal katong mga flashing, di ba? Yes. That's very common ka na. Common kay na karon. We Oo. will deal with that later katong specific acts gyud og ngano. Pero mangutan na ta, unsa may obligasyon sa usa ka cafe, restaurant or kanang mga ingana Privately owned mga Yes, places okay. which are open to the public. Kay what if it happened there? Let's say, ni ato kag bar kay nakiinom ka sa imong friends and then all of a sudden na ay people sitting in another table nga calling, "Huy, bayot." Ano ka dito? "Huy, kuan." Ana. Or kanin, let's say na ay mga kuan nga, ato ta sa kuan, let's go to Hi girl, may Yes, ana and you oo. think it's unwanted, 'di ba? Mm-mm. So unsa may role sa ato ang cafe, sa owners, sa restaurants, unsa man? Natay gitawag og these public spaces must adopt a zero tolerance policy towards Yes. gender-based street and public sexual harassment. So Yes. nagitay mga kuan nagitay mga polisiya Oh. in place nga moingon nga di mi mosugot nga mga kani Yes. mga butang nga will happen in our establishment. And that includes installation of visible warning signs against gender-based public spaces sexual harassment. So naa gyud nakabutang din ha. Unsa pa, kani nga mga lugar kinahanglan silang anti-sexual harassment officer para kung naa manggali mga complaints ma-address right away ang issues. Which is within the kuan pod fiscal under the law side ingon pod nga they have to act or they have to address any complaints of sexual Immediately. harassment within the Yes. kuan within the establishment. True. Okay. Now, arita sa mga specific acts. Okay? So nakuha naman ito na ito fiscal katong mga catcalling, whistling, Yes. wolf whistling, cursing. Intrusive gazing. So kanang tutukan nimo o Kanang niya- mga
lain kayong mga tinanawan. Kanang mura nakagihubuan. Mura na kagihubuan, okay. Unsa pa man, kanang gitawag nga persistent, unwanted comments. Kanang, let's say, fiscal, even if kanang, when you say persistent, it means to say, nagpadayon ka. Nagpadayon. So, let's say, kanang, imong gi-invite tong usa ka person or imong gi-curse or gi-wolf whistle or gi-catcall na kay pangbuhat niya. Unya, makita na gid mo ang discomfort sa number. Wala gid siya kauyon sa imong gibuhat. Pero despite that, nagpadayon gihapon ka. Nagpadayon ka, let's say, like, for example, relentless request for one's personal details. Sige na, lagyan sa yung pangalan mo, gwapa. Unsay number ni mo. Number ni mo, or unsay FB ni mo. Diba? Unsay Instagram ni mo, kay i-follow ta ka. And take note, Attorney Jed, ha, appeal di ay ang persistent telling of sexual jokes. Yes. So, naman giuban ng fiscal nung na may times nga marag malingaw taan na, pero we also have to acknowledge nga there are people nga dili sa uncomfortable sa kanang mga sexual jokes. Yes. Diba? Kani nga mga specific acts, Attorney Jed, ang prescription ani niya is 1 year. 1 year. Okay. Ang nakanindot aning atong Bawal Bastos law, mga kaigsuunan, kay ang offender ani naa na sila lista dito sa ato ang women's desk. Nga ilista dito ang mga first time offenders, second or third, ngano kaha. So muna ni ko ang fiscal no muna gi-adapt na natong sistema sa foreign countries. Yes. Muna natin gitawag og list of sex offenders. Yes, okay. Usually kani may nani nga mabuta nga it's sex based man siya or Og sexually ang content. Yes. O gihimo ni siya nga naay list, it's because the more you commit the specific act, magkataas ang imuhang penalty yes. and fine ani. Like for example, if the first time nga nadakpan ka for catcalling somebody, okay? Ang first nga offense ana is punished by 1,000 pesos ra. Mumulta na kag 1,000. Pero if imo nang buhaton for the second time, mahimo na siyang pwede na kang mapriso for 6 to 10 days. Nga mo bayad po siya kag multa nga 3,000. 3,000. Kung wa gihapon ka mag-cut-on o wa ka matagam, for the third offense, you can be punished by 11 to 30 days imprisonment and a fine of 10,000 pesos. Nya ang difference pag ganun ni fiscal no kay sa first offense hatagan kag opportunity to educate yourself. Yes. No? So you have to undergo a gender sensitivity seminar. Para mausab ka nga, masayod ka. At least makaibaw ka nga. Sayop na. Sayop na imong gibuhat. And you think it's normal? It's not. Mo na siya. Wa ka makat-on sa imong gender sensitivity seminar, mo na nang the second time saka na. From 1,000 ang imong 3,000. Wa gyud ka makat-on from 3,000 na himong 10,000. Okay? So muna, no, it's already 2021, so we have to be sensitive sa kanang mga tao sa itong palibot. Not everyone. Kanang mga culture na to sa una fiscal nga, we think nga, ay, okay na ni siya, kay naandan na ba? So, kani siya, it gives us an opportunity to correct that culture. Yes. Well, it's about time, no nga, people will draw the line between what is acceptable and what is not. Yes. Kana nga importante din na. If you think that the person is uncomfortable already, if you think that the person feels that her private space is already kanang imo nang invade, then by all means stop. Okay. Now, ganina mga catcalling pa man to. We will go further to specific nga mga offenses, no, kaning offensive body gestures, kaning moabot na sa time nga mo expose na gyud sa ilahang private parts. Or let's say na kay mga signals using your hands or your face or your body nga more gi-invite manggunit na gyud. Manggunit, manggrope. Aside from telling you of or kanang aside from asking you of your personal details, relentless requests and everything, mo-touch na nimo. Yeah, so nakikita ang nakanais ni fiscal kay gikuan niya, gi-specify niya ang mga verbal and non-verbal. Yes. True. Okay. So under these specific acts kanang naa na gyud tay mga groping, naa na tay mga touching and everything, ang atong prescription ani is 3 years already from the time that the offense happened. So you have 3 years to file the complaint. Yes. It does not mean nga nahitabo karon jud dayon. No. Okay? Unsa may ato ang mga penalties or atong mga punishment ani, imprisonment for the first offense, Attorney Jed. Nanaputay gitawag nga kuan. So Seminaron first lang offense, yapon. second offense, ug third offense man ni siya fiscal no under sa atong balaod. So sa first offense,
kay pabayron kag multa of 10,000 pesos. Unya mo render kag community service of 12 Gihapon. hours. So palimpyuhon ka sa kalsada or you would render something to the community for 12 hours. Unya paatenon pasagid ka og gender sensitivity seminar to educate yourself. That's for the first offense. For the first Pero pag offense. mag-second offense na ka, dili lang multa. 'Di ba? Ganina ang multa nimo sa first offense 10. So, if you are a second offender, ang imuhang multa 15,000 na, pero 15,000. naanay appeal nga pagkapriso. Yes, nga 11 to 30 days. Kung paghapon ka mausab, ang imong multa mahimo ng 20, unya mamahimo na kang mapriso from 1 month and 1 day to 6 months. So, taas-taas. Magkataas na gid siya. Kung wa ka Tagam. matagam. Now, mo na yung mga specific acts, no? We will discuss further kung unsa pa gid tong mga specific acts punishable under the Bawal Bastos law. We will come back after a few reminders. Pagpili og mga tao nga himuon nato liquid aron mo patuman sa kasuguan sa atong labaw. Lot! Uy, kanako! Ayaw ko patya! Siya sa netawana. Nangawat ni siya kabaw, Komandir. Busa, angay sa silutan sa balaod sa bukid. Di ta mahadlok nga ng mga tawhana. Kay mas paborta nila. Kinahanglan may bawaan nato ang lungag ilang gitaguan. Ni ara sila di sa syudad nagtago-tago. Natumba na nila ni Kaidi o Kasasi ang kurap nga huwis. Busa kita na usap ang mutuman sa gadang sugo sa atong labaw. Kung dili matarong ang sistema sa atong pamalaod, magpabilin kaming supak sa atong gobyerno. Unsa man din yung ganahan? Kanang mga matay mo? Usa na lang kimuhaton ang ikalimang sugo. Punungan ang pagpatay kay dako kayo ng sala sa Ginoo. Anaa ka na sa ikalimang nga sugo, ayaw pagpatay. Nagdako ko nga way grado. Tungod niya. Kung maibo pa lang, mupili ang bayog ginikan. Mabilit ang tarong. Dahil ka man sa mga panahon, nagkikinahanglan ka na mo, ha? Nagkinahanglan may tao, kinahanglan may kasambungan sa mga problema. Anak ka pa, ma? Kung ang imong inaharwa, magpangga din mo ako. Nagpangga o nagmahal ko din mo. Sige, balik. Nagdigosyo ko, arang ibuhi ninyo, nangita ko sa akong anak, bla bla bla, buisit! Ngano? Siya rin anak ni mo? Ako, si ate. Di ba ni mo anak? Diyos ko. Lumangi ko. Masaya ako na buwan sa akong anak. Welcome back to Partners in Law by the Cebu Lady Lawyers Association. I am your host, si Attorney Majed Ungab, and with me is Fiscal Joyce. So, before we went on our commercial break, nag-discuss ta sa katong mga specific acts nga gi-penalize or gi-punish under the Safe Spaces or Bawal Bastos law. Kana ito ipadayon, Fiscal, unsa pa may mga specific acts nga covered under the Bawal Bastos law. So, ito kitawag og stalking. So, kanang akngan nimo. Stalking, unya accompanied by touching, pinching, and brushing. Against the body. Kanang imo nag-iidot-dot imong kaugalingon. Yes, okay? yes. So, mao ni siya nga, ganina, 1 year, nahimong 3 years, karon taas-taas na. Nahimo ng 10 years ang prescription. Unya, ang ato ang multa na to ani nagkadako na. In Yes. fact, for the third offense, ang atong offender will be fined already with
100,000 pesos. So, Unya mamahimo na pud siyang ma-priso og aresto mayor in its maximum period. So 6 years, di ba, fiscal? No? Yes, taas-taas na. Nganong taas-taas naman? Because ang offenses committed already includes na anay physical touch. It's not only verbal, na anay physical touch, and the touching is against the genitalia, the face, or kana sa iyang chest arms, area, anus, arms, breast, o inner any thighs. basically any parts of body, na gyud nga more naka-invade na jud kasi ihang gitawag to personal space. Yes. True. Okay. Now, ato pong i-discuss, Attorney Jen, kay streets and public man to siya, di ba? Naay instances nga ang katong ipang mention nga mga penalties o mga fine mas taas-taas ang ang ihatag, or shall we say i-impose yes, against the offender. Mo ni siya gitawag na qualified. Munang gitawag siya qualified fiscal no kay mas taas siya. Taas siya. 1 degree higher than the normal na penalty imposed. Kano sa man mahimong qualified gender-based street, public spaces, and online sexual harassment. So, if number 1, kini siya if it was committed in a common carrier or kanang naa ka sa jeep. Okay. Sa Pero taxi. kinahanglan kung it happened inside the public utility jeepney or mga taxis, ang atong offender ani must be the driver. Yes. Or kanang sa Grab baron kana. or angkas. Uni ikaw nga pasahero, ikaw ang biktima. Okay, kana. Basta kung ang offender ani ang driver, it becomes qualified What already. if fiscal ang pasahero mo na biktima na driver? It's not qualified. Dili na siya qualified. Okay. Kumbaga pareho man ng pasahero. It becomes qualified only if the offender is the driver. Yes. And the offended party is the passenger. Okay. Another thing, it becomes qualified also if ang atong offended party is a minor, kanang breastfeeding woman, kaning PWDs, and senior citizens, and those suffering from mental conditions. Kung mo ni ang atong mga biktima, automatic qualified. And meaning to say, ang penalty imposed will be higher. 1 degree higher na siya. Okay. Unsa pa man, kanus aman siya mahimong qualified, Attorney Jen? Kanang mga gicommit ang offender kay mga uniform personnel, so ang mga police, uniform, ang mga taga-military, kanang mga law enforcers nato, if sila na gani ang mo-commit aning mga acts nga atong na-discuss ganina, qualified na ni siya. So ang ilahang penalty is 1 degree higher sa ilang gipangbuhat. And I believe the reason is very simple, no? Because once you are in public service, ang murabaog ka na bang automatic, you should become role models. Yes. There's a certain standard that you have to live up to kung naka sa gobyerno. Most especially if naka sa uniform. Because you are supposed to implement the law and not violate. Yes. So kung in offended party, men in uniform, higher in degree ang atong penalty. O unsa pa, Attorney Jen? Kaning if the acts were committed inside the premises or within the premises of a government agency. So let's say na ka sa DFA nagliniha ka dito, or nakas LTO nagpa-renew kasi mo lisensya nga, kaya government agency man na siya. So if you commit those acts within the premises ngadto, kay it becomes qualified already nga naman, because na siya, you're supposed to protect the integrity of the government agency, and besides you have to respect also usap pud ana, Attorney Jed, kana bang mobisita ta og mga government offices, dili po ta mag-sleeveless, dili po ta mag-chinelas, di ba? Unless of course wala na gitay laing choice. Right. Ingana. Okay, now we proceed also, Attorney Jed, katong ikaduha nga nadugang sa kani nga balaod nga wala sa karaan natong balaod. Kani gitawag nga gender-based online sexual harassment. Online. So, again, fiscal, this is very relevant karon kay almost everybody's on social media. True. So kitang tanan halos na atay Facebook, Twitter, Instagram, TikTok even. So kana siya, if you commit like those acts that we mentioned, example ana nga mga acts nga gi-mention ana kaning incessant messaging. Okay, magsigitag message wa na to kaila or even kaila nato asking for any favor, kanang any mangayo to mga pictures nga contains
kanang sexual anything, videos with kanang sexual mga content. sexual undertones, no? Oh, Or, kanang ingana. let's say naay-gipost nga picture of yourself and then somebody makes an unwanted sexual remark on Yes. the comment section or kaya mga transphobic, misogynistic, and Pwede homophobic na siya mga remarks. online sexual. Pwede na siya online. Ang nakanindot ani Attorney Jed kay it does not only mean nga public imong post. Because even if ning Private message na nimo. ning DM ka, direct message, ning PM ka, private message, that is also covered. So, meaning to say, mura na di siya og kanang ang online nato even if it happens in between the two of you, no? Oh. And this is consistent also sa atong Anti-Cybercrime Prevention Act True, of 2012. okay. That important kaayo na nga mahibaw-an sad sa atong mga televiewers nga if there are specific acts nga nahitaboing ani nga gigamitan na of cellphone, anything nga kanang with technology. Yes. With the use of technology, unya you think it already crossed the line, if you think that a law has been violated, by all means, chill lang ka. Chill because you did di atong i-preserve ang kanang mga ebidensya. Yes, yes. Chill ka to the point nga you have ample time to go to anti-cybercrime group nga police nato kay usahay manggod mo comment nitang i-delete na siya otherwise ana ayaw lang. Ayaw lang sa. Kumbaga preserve the evidence. So go. unsay pamaagi sa to preservation ni fiscal kay mo gini siya kana ako personally I've been to the anti-cybercrime group unya na yung mga times ba nga more not necessarily gibalibaran pero na yung mga specific instructions ang atong mga members of the anti-cybercrime units sa atong PNP sa katong mga tao nga mo reklamo. So importante bigyan ni siya nga kung mo report ka for preservation kinahanglan nga imuhang screenshot adunay gitawag na tong URL. So, or mahimo po Attorney Jed nga kung wala pa ka maka-screenshot, you go there, you bring your cellphone or your laptop, ikaw mo open sa ikaw mo laptop. open, yes. Oh, I also experienced that. Yes. If ma-open mo na siya, then that's the time nga magpatabang kanila kung unsa man pa-screenshot ay pa-preserve. Pwede po, ang cybercrime would also allow nga ilang computer ang i-open. Yes, para ato sila ma-screenshot, para makuha nila ang URL number that they preserve that document. Yes. Ganing exist na siya. Okay? Dapat gitawag nga mo pirma sila og kanang incident report form so kanang doctor form nga kailapan na ninyo unya mohatag ng mo gamay nga narration sa facts nga mao ni siya hitabo na ini-post na kog bahin may unya kung ma-screenshot na ang URL ang ato ang mga pulis nga naa sa anti-cybercrime group mo issue na silang certificate of authentication or affidavit of preservation. Yes nga but ipasabot sila mismo nakakita ni ana nakuha nila ang kanang URL na preserve nilang ebidensya. Ganong importante gani kay siya ni fiscal no nga ipa-preserve natong ebidensya? Ipa-preserve nato is because that's evidence. Ang mahitabo manggod ana nga kung wala na siya mura bag it's your word against their word. Right. Or but pwede manggod nga it's an easy defense manggod nga inta nga di man ako na-post na kay hack or gihack kanang gi-edit na siya nga post so it was not the original post, diba? It will become a matter of defense actually. But at least ba na kay concrete nga evidence nga ni-exist na siya nga post. For you to be able to move forward with your case. True. Okay. Now, ang ganina no Attorney Jed naatay prescription nga 1 year, naatay 3 years, naatay 10 years. Yes. But for online sexual harassment, ang atong prescription under Republic Act 11313 is imprescriptible. So dili mahupas. di ba? Nag-wonder sad ko ani because kung ang uban mo prescribe in 10 years, in 20 years, ngano ang online sexual harassment imprescriptible ma'am under this law. I think it's because of the permanence and the continuity fiscal ba unya ang ihabot tong effect nimo nga impact effect, yes. Kanang since wider man ang reach sa social media nowadays because once it's posted it's there. And even if you are in let's say Pasil, your friends in the UK, in Japan will be able to see that. Yeah. So ang iyang kwan mo the moment that you post something online kay consider them nga real time. So mao na sigurong dako-dako. Yes. So ani lang ta ngano mga importante mangyud nato nga we need to put a stop on online harassment. Matod pa sa statistics sa ako lang ning i-mention no ang kaning online harassment man good 68% of girls and young women sa ato ang country have experienced this on social media. Grabe 68%. Imagine og unsa na unya na pag yun 8 out of 10
said nga kani mga bataa they received threats of sexual violence On social media. Unya ang kani pagyud 39% ani happened either on Facebook, and or Instagram. So gamay ra sa Twitter day no. Kay ang Twitter mo ra mawa ra ba na siya unsa na No, siya? actually fiscal ang kuan ang sa Twitter kay makita ra pud nimo. Makita Pero ra. I don't know if a lot of people uses Twitter. Lumausad lagi na Oo. Kasagaran man gud Facebook and Instagram. So mo na top 2 gyud nato nga murag avenue where people do all these kinds of harassment online. No, I think because Facebook and Instagram are the most commonly used karon. And yeah, it's easy for them to message or send mao na siya. messages And on because Facebook easy and kaay nila Instagram. to message, 67% of Filipino girls and young women said that they were harassed by people they know. Imagine that. It's not only nga ang harassment comes from people who are strangers to you, but 67% said nga katong ang harassment comes from people And I think it's also consistent with the statistics of kanang rape gani is kani adto fiscal. Sa psychology mo ana sila nga rape is often committed by a familiar person. True. Kaya mo po nagitawag sa psychology nga gigroom ang victim before nahitabo. Okay. So mo to siya ang online sexual harassment. Now, Attorney Jed, ato nag yung tagaan o kanang difference. What's with RA 7877 unya na amend sa 11313 when it comes to the work and education and training institution? So sa una man gud sa katong karaan nga balaod. sa RA 7877 sa law school di ba natin gitawag the gravamen of the crime. Of the crime. So ang gravamen or sige pasawatan ng gravamen fiscal ang kanang nakapahimong krimen ana is the fact nga ang katong ang nibuhat ani the offender is a person exercising moral ascendancy over you or influence. Yes, katong mas labaw mo sa posisyon. Pero sa bag-o nga balaod, it can be committed by any person. So pwede kapwa nimo nga employee or somebody nga mas ubos pa nimo or basta somebody or somebody that you go to work with. Yes, that's important. Basta ang katong 7877 ang biktima dapat mas ubos og iyang posisyon. But in subordinate ka. But in Republic Act 11313, pwedeng ang sexual harassment will be committed by an equal. Pwede pa manggali ang empleyado mismo. Mo ay ning commit og sexual harassment towards against the boss, superior. the superior. Mo ni nakanindot ana ba kay mura ba og kung naay sexual harassment under the old law, moingon na lang ka nga daoy di man ko pwede makakihan niya. Labi na kay strict mong kita sa kuan dito fiscal. Di ko pwede makakihan niya kay pareho ra man gud mi nga empleyado. That was before. But for now, pwede na di ay for as long as ang iyang sexual advances committed by either superior or your subordinate or even ka-level nimo is unwelcome or unreasonable and you feel offended nga ang naka-nice ni fiscal man good kay it doesn't necessarily have to occur nga murag within the space lang sa work. It can be committed virtually through text messaging or email. Pwede na siya, it falls under the purview or the context of katong work-based sexual harassment. And ang kalainan pod sa karaan nga balaod, ang prescription nato is 3 years. Yes. But under this one, nahimo na siyang 5 years. So, buta na to fiscal, but if ever gani kanang ni-commit ang superior o sexual harassment against his or her subordinate, kung sa may mas maayo ka na to i-file ang RA 7877 or kaning Safe Spaces Act. Ang para nako ari nako sa Safe Spaces Act. For one, mas longer yung prescription and ang second ani mas dako ang iyahang penalty imposed. Right. Kana siya. Mas dako naman. Mo nagingon nga whatever floats your boat. Di ba? So na kay sufficient leeway to decide. Na kay choices yun. Unya again, mo ra gihapon nga kinahanglan kung naay reports on any work-related nga mga sexual harassment, it must be acted immediately by the company or the immediate superior. So same ra gihapon ilang liability fiscal. Yes, Is it liable solidary gihapon. Mo na siya. Pwede silang ma-finan gihapon by not taking actions of reported acts. Usahay manggod, moingon ang HR nga, ay dili lang nato ni kuan kay medyo dako ra position si sir or whatever. So be careful because even the HR
or even the company can be held liable for acts committed by an employee kung wala ma-address ang issues on sexual So harassment. kinahanglan yung gitawag og gender sensitivity programs Yes. within the workplace or wherever we go, naagitay mga inuna mga kuan. So, muna siya sa work-related, no? Arita sa education and training. Okay. So, kanus ama ni siya makumit. Kinsa may atong mga offender, ani? Okay? So kanang mga kapwa students Okay. or student against teacher. So kay usually again sa to ang gi-differentiate mo nato kaniadto ang law before ang law karon kung man siya katong naman tay katong gravamen niyang committed by a person exercising moral ascendancy karon Yes. sa Safe Spaces Act it can be committed by a classmate against a classmate, a student against a teacher. Now, Oo. what if the school will not do anything? The school can be held liable as well. Ang nakanindot ni ani, mga televiewers, kanilang yun. If there is sexual harassment nga nahitabo sa atong education or training environment, even if the victim does not want to file a complaint. Yes. For as long as the school knows or reasonable knowledge nga, it really happened, the school has to investigate. Yes, Okay? oo. They should promptly investigate and make the appropriate steps to resolve the situation. Otherwise, the school pud mismo can be held liable. Okay? So, mao na siya. So, unsaon man gani nato na unsay pwedeng mahimo sa eskwelahan kung it happened na between students, pwede nila. Nagitay fact finding. Yes, investigate gud naan if they will come to know nga it indeed happened, pwedeng ma-expel, pwedeng mo na siya. Or strip off ang diploma. Oh, pwede din na ingana, no? So, Under sometimes, this law, yes. okay? So, kani ang kinsay ato ang mga liable sa education or training environment, pwede So, mga mga principals, school heads, ang teachers. ana. Okay. Now, ari sad ta sa ato ang mga tungod kay 5 minutes na lang ato Attorney Jed, no, we're almost done. Kadali ra sa 1 hour, but anyway. Yes, lingaw ra kaayo. We always have to remember unsay difference sa 7877 o 11313. So any person may be an offender. An offender. Not necessarily mean nga moral ascendancy. So if naay moral ascendancy, but the fact is basta naay sexual harassment, pwede siya. Okay. Yeah, the Safe Spaces Act does not supersede the Sexual Harassment Act. So Yes. wala nalabuan. Wala nalabuan, Or wala wala gi-repeal, nailisan, wala oo. gitanan. Ang Ato lang gi-modify to make it as more what you inclusive said, or expanded. inclusive yes. and expanded. Yeah. Okay. Sexual harassment may also come from a colleague, peer, or someone lower of rank. in rank. And not just from someone sa workplace Nga who is a taas superior or someone who exercises moral ascendancy. So nato na discuss kanina. So, mao na siya para sa itong mga televiewers, if victim mo of any sexual harassment, be it in the streets or public spaces, or be it online, work or training or education environment, yes, you can either use RA 7877 or Republic Act 11313, whatever suits the case best. Diba? Yes. Kung asay mas applicable, kana ta gamiton. Pero mo lang siya, Attorney Jed, kanang would like to end our program tonight by saying that kinahanglan, we should know where to draw the line between what's acceptable on that. Right, Attorney Jed? Yes, precisely, Fiscal. Because if we don't end this culture of harassment, it will go on and on and on. So we have to break the cycle. We have to break the cycle. We should know when to say no. We should know when to say it's not anymore acceptable. Right. And it's perfectly okay, Attorney Jed, to say no Yes, to sexual harassment. Yes, of course, it's your right to say no Yes. to sexual harassment. So, maura to mga kaigsuunan, on behalf of the Cebu Lady Lawyers Association, Inc., maghang salamat sa pagpaminaw. Daghang salamat, Attorney Jed, and Daghang congratulations, by the way. Thank you, Fiscal Joyce. Congratulations also to the newly inducted IBP Cebu City President, Attorney Michelle Mendez Palmares. Mick. Yes, o kauban ang iyahang mga officers,
IBP is indeed in good hands, and so is Celia, Yes. mga kaigsuunan. Good evening and daghang And salamat. congratulations po sa ato ang incoming officer sa IBP Cebu chapter. Oo. Yes. Hello, President Pami. So thank you everyone. Thank you, Attorney Jed. Thank you so much, Crystal Joyce, for having me again. Thank you.